Magsaulog kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maayong gabi, mga igsoon ko diha ni Kristo. Karon nangandam kita sulod nining Adbyento ug labaw sa tanan atong ipangandam usab atong kaugalingon alang sa pagsaulog sa kapistahan sa ato ang Birhen sa Guadalupe. Mga igsoon, aron mahimo kitang takos sa pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia, atong hinumduman ang pipila kahigayon nga nakalapas kita sa atong isig kaingon ug labaw sa tanan sa atong pakigrelasyon, pakigsuod sa Ginoo, mangayo ta karon siyang pasaylo ug kaluoy. Muingon kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makakawom sa tanan. Kaninyo kung maigsuon kay nakalapas ako dako yamot sa una-una, sa pulong, sa buhat, ug sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo akong maigsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon kita sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Ginoo, tabangi kami pag-ayo aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala, masayo namo pagkabot tungod sa gasa sa imong pasaylo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Moabot ang adlaw, diin ang katawhan, muawit ni ining awita, didto sa nasod sa Huda. Ligon ang atong syudad, ang Diyos mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan, aron makasulod ang matarong nga nasod. Nasod nga matinod anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw, kadtong naglaom nimo. Kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo,
Kay ang Ginoong Dios mao ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason og iyang gilumpag o gipulpog ang ilang syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad, hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulahan ng nagaanhi sa ngalan sa Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musunod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong maoy mosulod ni ini. Magpasalamat ako kanimo, kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa O Ginoo, ihatag ang kaluwasan. O Ginoo, ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw kanamo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios ug gihatagan kita ug kahayag. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunog. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung natong pamalandungan, misulod na kita sa panahon sa Adbyento dinhi sa kalendaryo sa atong simbahan. Nyag moingon ganitag Adbyento, ang unang musantop sa atong unahuna, unsa man, ang pagpaabot, di ba? Kung atong lantawon atong mga pagbasa for these past weeks, nagpunting kini nga ang tawo kinahanglan mangandam, magpaabot alang sa pag-abot sa iyang hari o iyang manluluwas. Ang pagpaabot, usa ka attitude, usa ka character, usa ka value, nga usahay sa tong panahon karon lisod na kaayo puy-an. Yan, must admit, nga kining magpaabot, usa gini siya sa number 1 na akong kalisdan. Lisod magpaabot. Lisod paaboton. Nya, dili lalim magpaabot. Tama? Dili lalim magpaabot. Nya, there's always that tense within us sa ato ang pagpaabot. But again, the season of Advent allows us to think about life and to reflect ngano unsa ka importante ang kining pagpaabot. Ang pagpaabot, waiting, is also an act of pagpamalandong sa tuang kaugalingon. And I think this is the best way that we can kanabitang makapaandam sa tuang kaugalingon. For sure, sa itong unahuna kita mga Pinoy, moingon tag Adbyento, pagpaabot, we cannot help it but connect with Christmas. Liban na ron nga, kinipong novena is also a way for you or for us nga magpaabot alang sa kapistahan sa to ang mahal nga birhen. Tama? And naghanatag ginahuna, we've been troubling unsa may angay natong andamon alang sa pista o kining umaabot nga Pasko. But I think the Advent season is given to us in our church calendar, again, to look into ourselves. To look within us. Unsay kinahanglan pa natong ihalad ngadto sa Ginoo. If there's no space for that moment of silence and prayer, atong waiting, atong pagpaabot, alang sa pag-abot sa Ginoo, kawang lamang. Ang atong pagbasa dinhi sa Ebanghelyo, surely, dili layo nato sa tuang kasinatian.
naghisgot ang Ginoo about lunop, bagyo, o na tumba no nga pundasyon sa Sakabalay. And we are all aware nga kanang daghan nato ding nakasinyati og grabing mga katalagman, tama? No? Katong pagbaha o unsa pang mga katalagman nga atong naabot. This also made us to reflect unsa may gustong ipasabot sa ato ang Ginoo pinaagi ani atong mga panghitabo dinhi sa ato ang katilingban. Unsay gustong angay ipunting sa Ginoo kining tanan natong mga kasinatian ibe na kato atong mga nasinati nga mga katalagman ug mga pagbaha o grabing pagbagyo. I would like to connect all our experiences also with the environment. Ang atong kinaiyahan o sa usab kini siya ka creation sa ato ang Ginoo nga angay po nato siyang pagatutukan o pagaatimanon. Tanan kita binuhat sa apil po ang atong kinaiyahan. And I think that is a message of all that has been happening to all of us. Na kinahanglan natong atimanon ang kinaiyahan kay usa-usab kini siya no nga angay natong atimanon isip mga binuhat sa Ginoo. Maigsoon sa atong pagpangandam ni ining Adbyento ug labaw na usab dinhi sa ato ang simbahan ng pagpaandam nato sa kapistahan sa atong mahal na Birhen. These are points that we need to think about within ourselves. Atong mga pamalandong, atong kanunay nga pag-evaluate sa ato ang kaugalingon. Sama pa sa gingon sa Ebanghelyo, dili tanan nga motawag nako Ginoo, Ginoo, mao idunggon. Waiting, evaluating ourselves always leads to conversion. Kinahanglan nga aduna kitay pagbag-o sa atong kaugalingon kung buot natong dawaton ang mga grasya nga iya sa Ginoo. Maigsoon ni naot sa atong pagpangandam ni ining Adbyento ug labaw na usab sa atong pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal na Birhen, ang tanan natong pangaliya, no atan nato ng pagampo diri sulod sa atong kasing-kasing ato usab makita ug atong mahalad ngadto no sa altar sa Ginoo diha sa kaluoy sa Ginoo pinaagi sa pagampo sa atong mahal na Birhen sa Guadalupe. Pinaagi sa mahal nga Birheng Maria, gihatagan sa Dios og bag-ong sinugdanan ang atong kalibutan. Samtang atong pasidunggan ng iyang tubag sa tawag sa Dios, maghiusa kita karon sa pagampo ngadto samahan, moingon kita. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa simbahan, ang mga kaobispuhan ug mga kaparian, magsangyaw sa kaayo ug gugma sa Dios, ilabi na ngadto sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, manumbaling sa mga panginahanglan sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Nga ang mga kabataan, makaila sa Dios pinaagi sa atong pagpanudlo ug mga maayong panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-amuma ug pagtagad sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa kalipayang dayon didto sa gingharian sa Dios, uban sa mahal nga Birhen Maria ug uban sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Sugbo, Ginoo dungga kami. Karon sa kahilom atong hinumduman atong mga tagsa-tagsa ka mga panginahanglan ug intensyon, ug labi na mga pagampo sa mga taong
nagpahinungod sa ato ang mga pag-ampo. Ginoo, dawata ang among mga gasa nga gihalad kanimo ni ining pangilin sa mahal nga Birheng Maria sa Guadalupe ug itugot na kining sakripisyo maglig-on kanamo sa pagtuman sa imong mga sugo isip mga tinuod nga anak sa mahal nga Birheng Maria kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo nga kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Ginoong makagagahom nga Dios. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig panimaya siyang ala, alang masab sa akong kapuslanan sa dugok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nag-ibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari ug tanan nga narabaho para sa katawhan sa Ginoo. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon puno sa paglaom, atong tawgon ang Dios nga atong amahan gamit ang mga pulong ni Jesus ang atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo ang among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panaginig sonay. Mga igsoon, kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kinsa nahimong mga tinugyanan niining adlaw sa Misa Nobena, magmalig-on unta ang ilang pagdebosyon ngadto sa mahal nga Birhen sa Guadalupe,
Puna sila sa kadasig ug itugot kanila ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kaayuhan, sa kalag ug sa lawas, hingpit nga gugma aron makabuhat sila sa among kabubot sa imong kabubuton. Panalangini ug santo sa sila aron sa paglikay sa dautan. Mahikaplagan nila diha kanimo ang katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. O karon atong hatagag masipang pakpak pasalamat ang atong stewards of the day. Karon atong karong awiton ang Salve Regina. Pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut ius commemoratione laetamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios sa Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Maigso na halad na atong santos nga Eucharistia, panlakaw kamo, balo na ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.